masidlakon ug mapahiyo mong kahapon ng Danao City. We are on live programming today. Today is March 13, 2026, Adlong Biyernes, and welcome to the 21st episode of The Weeklight, Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. I am Shim Dagatan, ang inyong alagad gikan sa Public Information Office, bringing you the most important updates, stories, and latest news accomplishments from around the city, all from the past days, matag Biyernes, right here and now. From achievements to events, to reminders and features, we've got everything you need to stay informed. Tungod ang Danao City Government, kinsa Top 1 Most Improved Component City sa Tibuok Pilipinas ug Seal of Good Local Governance awardee, under the Dorano administration, nagatuo nga ang matag pamilyang Danawanon, angay nga adunay access sa tukmang impormasyon aron makabuhat og mas maayong desisyon ug mapaayo ang kalidad sa atong kinabuhi. Sugdan nato ang atong mga balita karong simanahuna sa usa ka lakang sa lokal nga pamunuan aron maprotektahan ang mga konsumidor. Mayor Nito Dorano milugwat og mando alang sa hugot nga pagpatuman sa price tagging sa mga palaliton sulod sa dakbayan sa Danao. Atol sa price monitoring team meeting nga gipanguluhan ni Mayor Nito Dorano, gimando niya nga ang adlaw-adlaw nga price monitoring o regular nga koordinasyon aron mabantayan pag-ayo ang presyo sa mga batakang palaliton sa dakbayan. Ipirmahan usab niya ang Executive Order No. 22 Series of 2026 nga nagmando sa istrikto nga pagpatuman sa price tag requirement ubos sa Republic Act No. 7394 o Consumer Act of the Philippines. Ubos niini, kinahanglan nga klaro ug makita ang price tag sa tanang palaliton ug dili mahimong mas taas ang baligya nga presyo kaysa sa nakabutang sa price tag. Ang mga negosyo o establishmento nga makalapas mahimong maisyuhan og notice of violation ug show cause order ug mahimong usab nga atubangon ang posibleng suspension o revocation sa business permit. Lakip na ang administrative o criminal proceedings ubos sa balaod. Magpadayon ang City Price Coordinating Action Team o Business Permits and Licensing Office sa regular nga inspeksyon aron masiguro ang patas nga presyo o proteksyon sa mga konsumidor sa dakbayan. Samtang giawhag ang tanang Danawanon sa pag-report kung adunay makita nga mga kalapasan mahitungod niini. Alang sa mga reklamo o report, mahimo nga moduol sa Price Monitoring Help Desk sa Temporary Market Office sa Civic Center o mag-message sa Danao City Government Facebook page uban sa kumpletong detalye o ebidensya. Sunod nga balita, 4-day work week ipatuman sa LGU Danao City sugod Marso 16. Kini human gipirmahan ni Mayor Nito Dorano ang Executive Order No. 021 Series of 2026 nga nagpatuman sa compressed work arrangement sa City Hall. Ania ang dugang detalye. Sumala sa maong Executive Order, sugod Lunes, Marso 16, 2026, ang official working hours sa kadaghanan sa city government offices, mao ang Monday to Thursday gikan alas 7 sa buntag hangtod alas 6 sa gabii. Samtang ang Biyernes mahimong non-working day alang sa regular city government offices isig kabahin sa 4-day compressed work schedule nga nagkumpleto gihapon sa 40-hour work week sumala sa civil service rules. Apan ang mga opisina nga naghatag og essential ug frontline services magpadayon gihapon sa regular nga operasyon. Lakip niini ang CDRRMO, Traffic Management Office, Danao City Security Unit, City Health Services Office, City Social Welfare and Development Office, Public Market, Waterworks, Fishport ug Terminal Divisions, Garbage Collection Services, Mechanics, Fuel Attendants ug Street Maintenance Cleaners, ug uban pang selected units sa Tourism, Veterinary Agriculture, CICT, Environment ug Engineering Offices. Kini nga lakang kabahin sa padayon nga paningkamot sa dakbayan aron mapalambo ang efficiency sa trabaho samtang ginatubag usab ang panginahanglan sa energy conservation ug maayong pagdumala sa government resources ubos sa direktiba sa national government ug sa Executive Order No. 16 Series of 2026 sa probinsya sa Sugbo.
Speaking of energy conservation, nagpadayon usab ang energy saving program sa Dakbayan nga uyon og haom kaayo sa 4-day work week nga ipatuman sa Dakbayan. Isip kabahin sa mas lig-on nga paningkamot sa pagdaginot sa electricity o fuel resources sa lokal nga pamunuan. Sa pagpangulo nila Mayor Nito Durano ug Vice Mayor Ivy Durano, nagpadayon ang Dakbayan sa pagpatuman sa electricity ug fuel conservation measures nga gilunsad sa niadtong Hulyo 2025. Isip kabahin sa Smiling City Hall program. Gani, pinaagi niini nga programa nakab-ot sa Dakbayan ang pagkunhod sa konsumo sa kuryente o gasto nga nagresulta sa libo-libong piso nga natigom og nagamit gayud sa mga prioridad nga proyekto o serbisyo sa lokal nga pamunuan alang sa katawhan. Kini nga programa mas gipalig-on pa karon ubos sa bag-ong Executive Order number 021 Series of 2026 lakip sa mga gipalig-on nga lakang ang limitado nga paggamit sa air conditioning nga dili mo og sa 24 degrees Celsius ang thermostat setting, pagpatay sa non-essential lights o electronic equipment kung dili gamiton, pag-adapt sa virtual meetings o reduced official travels o mas epesyenteng paggamit sa government vehicles o fuel resources. Ang maong energy saving initiatives nagpadayon isip kabahin sa responsableng pagdumala sa pondo sa gobyerno o sa pagserbisyo sa pamilyang Danawanon here and now. Sa sektor sa infrastruktura, DPWH 7 Regional Director mitambong sa clarificatory meeting sa Danao o DPWH District Office aron hisgutan og mas klarohon ang mga gisugyot nga proyekto sa Dakbayan. Padayon nga gipalig-on sa Dakbayan sa Danao ang koordinasyon niini sa Department of Public Works and Highways Region 7 aron masiguro nga ang mga proyekto sa infrastruktura nakaangay sa lokal nga mga prioridad, ilabi na sa rehabilitasyon sa mga pasilidad nga naapektuhan sa Typhoon Tino. Human sa bag-ong site inspection nga gihimo sa city government niadtong Marso 10, 2026, gihangyo ni Mayor Nito Durano ang usa ka clarificatory meeting aron masabtan ug ma-align ang technical nga detalye sa mga gisugyot nga proyekto. Tubag sa maong hangyo, personal nga mitambong si Engineer Simon Arias, Officer in Charge Regional Director sa DPWH Region 7, sa coordination meeting nga gipahigayon sa DPWH 5th District Engineering Office uban sa mga district engineers ug technical personnel. Atol sa panagtigom, gipatin-aw sa DPWH ang ilang program of works, mga sakop sa mga gisugyot nga proyekto ug ang kahintang sa budget allocation nga nagdepende gihapon sa pag-apurba sa DPWH Central Office. Gihisgutan sab sa meeting ang mga slope protection projects sa Barangay Ginakot ug Barangay Suba. Ingon man ang uban pang mga isyu sama sa pagbaha sa Sabang Tucanlingo Road, drainage, declogging sa national roads ug maintenance sa solar street lights. Pinaagi sa padayon nga kolaborasyon sa Danao City Government ug DPWH, nagtinguha ang duha ka ahensya nga masiguro nga ang mga proyekto sa infrastruktura tukma nga makasulbad sa panginahanglan sa komunidad ug maghatag og mas luwas ug mas maayong serbisyo alang sa pamilyang Danawanon. Sa sektor sa transportasyon, Danao nakadawat og special notice of compliance gikan kang LTFRB 7 Director Abusamen Matuan usa ka mahinungdanong pag-ila sa local public transport route plan sa Dakbayan. Niadtong Marso 11, 2026, personal mismo nga gihatag ni LTFRB 7 Regional Director Abusamen Matuan uban ni Chief Transportation Development Officer Eugenio Ibo Jr. ang Special Notice of Compliance o SNOC kang Mayor Nito Durano. Kini nga pag-ila nagpasabot nga ang Local Public Transport Route Plan
nga gisumite sa Danau City Government ni adtong Nobyembre 13, 2023, nakapasar sa hugot nga ebalwasyon sa LTFRB ug sa technical panel ug misubay gayod sa mga pulisiya sa Department of Transportation ug sa DOTR, DILG, LTFRB Joint Memorandum Circular. Ang maong SNOC balido sulod sa 5 ka tuig ug mahimong usbon ang LPTRP kung adunay kausaban sa kahimtang sa transportasyon sa dakbayan. Usa kini ka mahinungdanong lakang sa paningkamot sa administrasyon ni Mayor Nito Durano sa pagpalambo sa konektibidad sa syudad aron mas mapadali ang pagbiyahe, mas mapalapad ang akses sa oportunidad ug mas mapauswag ang adlaw-adlaw nga kinabuhi sa pamilyang Danawanon. Sa laing balita, Vice Mayor Ivy Durano gipasidunggan isip sugboan ng babaylan usa ka pag-ila sa kusog ug liderato sa kababayen-an sa Sugbo. Isip kabahin sa selebrasyon sa National Women's Month, gipasidunggan si Vice Mayor Ivy Remedios Durano sa sugboan ng Babaylan Awards Night nga gipahigayon sa Cebu Provincial Capital. Ang maong pasidungog usa ka pag-ila sa iyang exemplary leadership sa legislative branch isip Vice Mayor o Presiding Officer sa Danau City. Sa maong kalihukan, giila usab ang Danau City isip Most Improved Component City for 2025 ubos sa DILG. Subay Bayani Awards nga usa ka dakong garbo alang sa tibuok pamilyang Danawanon. Gidawat ni Vice Mayor Ivy ang pasidungog uban ni Governor Pam Baricuatro nga nagpakita sa pag-ila sa importante nga papel sa mga kababayan ang leader sa pagpalambo sa komunidad. Sa iyang mensahe, giingon ni Vice Mayor Ivy nga ang pagkababayang leader sa serbisyo publiko dili sayon nga buluhaton apan pinaagi sa kaisog, padayon nga pagkat-on ug lig-on nga baruganan, mahimo kining dalan sa paghatag og tinuod nga kausaban sa komunidad. Sa sektor sa panginabuhian ug empowerment sa komunidad, libreng write shop sa business proposal writing ang gihimo alang sa mga nagkadaiyang asosasyon sa Danau City isip kabahin sa selebrasyon sa 2026 National Women's Month. Gipahigayon ni adtong Marso 9 ug 10 ang 2-day write shop for business proposal diin nagtigom ang mga partisipante gikan sa mga nagkadaiyang sektor ug asosasyon sa komunidad, lakip ang mga farmers, fisherfolk, persons with disabilities ug workers associations, ilabi na ang mga marginal workers. Ang maong aktibidad gipasiugdahan sa Danau City Public Employment Services Office o PESO uban sa Department of Labor and Employment o DOLE aron matudloan ang mga partisipante sa hustong proseso sa paghimo og business proposals alang sa livelihood projects. Human sa mga diskusyon, mipresenta usab ang mga partisipante sa ilang draft proposals. Usa ka importante nga lakang aron ma-avail ang suporta gikan sa DOLE, Integrated Livelihood Program, nga maghatag og materyales ug pundo alang sa ilang napiling panginabuhian. Sumala sa PESO, sukad 2021, adunay 22 ka grupo ug dugang 21 ka individual sa Danau City ang nakabenepisyo na sa maong programa nga nakahatag og tinuod nga mga oportunidad sa panginabuhian ug kalambuan sa komunidad ug pamilyang Danawanon here and now. Isip kabahin gihapon sa National Women's Month 2026. Malampuson nga gipahigayon ang Family Planning Day sa Barangay Poblasyon ug Barangay Masaba nga nagpunting sa pagpalig-on sa kahinsog sa kababayen ang Danawanon ug sa maalamong pagplano sa pamilya sa komunidad. Niadtong Marso 6, 2026, gipahigayon ang Family Planning Day sa Barangay Poblasyon diin daghang residente ang nakabenepisyo sa lain-laing libre nga serbisyong panglawas. Lakip niini ang health education bahin sa cervical, thyroid ug prostate cancer, cancer screening tests, pap smear ug ang paghatag og lain-laing family planning commodities alang sa mga residente. Human sa kalampusan sa poblasyon, gipadayon usab ang maong programa sa Barangay Masaba niadtong Marso 12 aron mas mapalapdan pa ang mga kahibalo sa komunidad sa responsable nga pagplano sa pamilya
ug pag-atiman sa maternal ug reproductive health. Pinaagi niini nga inisyatibo, padayon nga gipalig-on sa Danao City Government ang kahimsog sa kababayen-ang Danawanon ug sa matag pamilyang Danawanon here and now. Sa sektor sa panglawas, gatusan ka mga Danawanon ang nahatdan og libreng serbisyong medikal sa Barangay Kahumayan o Barangay Masaba atol sa matag simana nga dayon community mobile clinic. Niadtong Marso 11, gibisita sa dayon community mobile clinic ang Barangay Kahumayan, partikular sa sitio Portland Covered Court, diin daghang residente o kasikbit nga mga barangay ang nakapahimulos sa libre nga medical check-up ug tambal. Gisundan kini niadtong Marso 12 sa Barangay Masaba sa Manghilaw Covered Court, diin padayon gihapon ang nga gihatag ang mga serbisyong panglawas alang sa pamilyang Danawanon. Kini nga inisyatibo nga nagdala sa basic healthcare services duol mismo sa komunidad o sa kapadayon nga paningkamot sa Danao City Government ubos sa lideratong Durano nga mapaduol ang serbisyong panglawas ngadto sa katawhan. Gawas ni ining mobile clinic, nagpadayon usab ang mga serbisyong panglawas sa City Health Services Office. Sunod simana, lahi na sab nga barangay ang pagabisitahon. Maong make sure to like and follow Barangay Affairs Office Danao City on Facebook aron kanunay nga updated sa schedule. Sa laing balita, dugang financial assistance sa kabarangayan giduso sa Danao City Government aron suportahan ang nagkadaiyang proyekto o programa sa mga barangay sa Dakbayan. Sa pagpangulo nila Mayor Nito Durano o Vice Mayor Ivy Durano, inubanan sa mga miyembro sa sangguniang panglungsod, nagpadayon ang lokal nga pamunuan sa pag-apod-apod ug financial assistance ngadto sa mga barangay sa Danao City. Lakip sa mga nakadawat sa maong tabang karong simanahuna ang Barangay Kahumayan, Danasan, Langusig, Lawaan, Mantiha, Kisol, Sibakan, Suba, Tabok, Santa Rosa ug Tugunon. Ang maong pinansyal nga suporta gitumong aron matabangan ang mga barangay sa pagpatuman sa ilang mga proyekto ug programa sa komunidad. Kini usa ka padayon nga programa sa lokal nga panggamhanan ug lahi na sab nga mga barangay ang gilauman nga makadawat sa sunod nga batch sa maong financial assistance. Sa atong legislative front, padayon ang paningkamot sa atong konseho sa pagpalig-on sa maayong pagdumala o pagpanalipod sa interes sa katawhan atol sa 30th regular session diin dunggang nga mga ordinansa o resolusyon ang ilang napasar. Ania ang detalye. Atol sa maong sesyon, nga gipangaluhan ni Vice Mayor Ivy Durano, gipasa sa konseho ang pipila ka mahinungdanong ordinansa o resolusyon nga nagpunting sa pagpalambo sa serbisyo publiko o pagpalig-on sa mga pulisiya sa Dakbayan. Lakip niini ang Comprehensive Anti-Vandalism Policy, ang ordinansa nga nagpalig-on sa pag-amuma sa kakahuyan o kalasangan sa Danao City, ug ang pulisiya nga nag-require og prior consultation o koordinasyon sa mga proyekto sa national government agencies sulod sa Dakbayan. Gipasa usab ang pipila ka resolusyon nga nagtumong sa pag-monitor sa presyo sa mga batakang palaliton, pagpatuman sa price tag requirement, ug paghatag og financial assistance ug budget approvals sa pipila ka barangay. Aron kanunay nga updated mahitungod sa mga bagong ordinansa ug resolusyon sa Dakbayan, like and follow Office of the Secretary to the Sangguniang Panglungsod, Danao City on Facebook. Alang sa ato ang online bulletin board, please take note of the following announcements ug reminders. Lihit o nagmahal nga gasolina, anay amigamay nga tipid gasolina tips alang kaninyo Danawanon.
Sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East nga nakaapekto sa global fuel supply ug presyo sa petrolyo, gidasig ang tanang motorista ug pamilyang danawanon nga mag-practice og fuel efficient nga pamaagi sa pagmaneho o pagbiyahe aron makatabang sa pagtipid sa konsumo sa gasolina sama sa mga mosunod. Una, steady ang gipaspason sa imong pagpadagan. Di kayi ang pagpabulhot o agresibo nga pagmaneho o kalit nga pagpreno. Ikaduha, siguraduang sakto ang hangin sa mga ligid. Ikatulo, palunga ang makina kung mag-urong ang sakyanan. Ikaupat, kung four-wheelers and up, mas maayong ablihan ang bintana kaysa magpaandar sa aircon. Ikalima, ayaw pagkarga og dili kinahanglang bugat nga mga butang. Ug ikaunom, kung mahimo, sakay og public utility vehicle aron makamino sa konsumo sa gasolina ug makatabang sa pagmino sa trapiko. Simpleng mga lakang lamang kini pamilya apan dako na nga tabang. Maningkamot ug magtinabangay kita sa pagtipid sa atong mga resources. Nagpalabi sa pagpataas sa presyo? Dili na pwede. Ania ang saktong pamaagi sa pag-report sa overpricing nga mamatikdan sa dakbayan. Una, atong ila-ilahon ang usa ka importanteng application, ang eGovPH app. You can download this from your phone's app store. Kung ma-download na, mamahimo nang mo report og largo dinhi kabahin sa overpricing sa krudo or gasolina ug uban pa. Siguraduha lang nga andam ang imuhang mga pruweba aron ma-upload kini og mas ligo ng imuhang claim. Mahimo usab nga modangop sa Price Monitoring Help Desk sa Temporary Market Office sulod sa Civic Center kung makasinati og pagpahimulos sa presyo o mag-message sa Danao City Government Facebook page o gihatag ang mosunod nga detalye. Produkto nga gireklamo, date, time, location, ngalan sa tindahan ug photo or video nga ebidensya. Kung mahal pa kaysa sa price tag, suggested retail price o walay price tag ang baligya, i-report na pamilya. Magtinabangay ta sa pagbantay o pagprotekta sa mga konsumidor sa atong dakbayan, here and now. Nanginahanglan og pinansyal nga tabang para sa hospitalization, tambal, dialysis, chemotherapy, radiation o burial assistance, paminawa kini. Padayon ng Danao City Government ubos sa lideratong Durano sa pag-agap o pagtabang sa mga pamilyang Danawanon nga nanginahanglan, ilabi na sa mga kabos o naglisod. Ingon man, padayon ang Ayuda Office sa pagdawat og mga aplikante sa Ayuda Program sa Dakbayan. Makita sa inyong screen ang updated requirements o proseso gikan sa Ayuda Office aron mas paspas ang pag-evaluate sa inyong application. Para sa dugang detalye o timely updates, i-follow ang Ayuda Danao City Facebook page. Libre nga serbisyong legal. Kung buot mangayo og tabang sa atuang mga abogado alang sa kasong criminal o civil law o magpatabang sa drafting og notaryo sa simple affidavits, hasta ang pagpakonsulta o paglihok sa sayop sa birth o marriage certificate, tambong sa free legal aid mission karong Sabado, March 14 sa Danao City Civic Center, pagasugdan kini alas 9 sa buntag. Basaha ang info card nga naka-flash sa inyong screen alang sa kompletong detalye sa mga available services, apil na ang mga kaso nga mamahimong ipakonsulta. Free certificates nga i-issue sa mobile registration sa City Civil Registry Office ug uban pa. Mahimo sab kini nga mabasa sa atong Facebook post. Kini nga inisyatibo ginahimo usab isip kabahin sa kasaulugan sa Women's Month 2026 nga nagpadayag nga kung konektado o gipalig-on ang kababayen-an sa Danao, mas daghang oportunidad ang maabli alang sa tibuok komunidad. Magkita-kita ta karong Sabado, pamilya! Daghang salamat, Miss Daisy. Ug makatuong mga announcements nato for this week, mga Danawanon. And for this week's feature, tan-aw nato kini.
Sa matag higayon nga mobangon ang usa ka babayi, mobangon usab ang kalibutan, ug usahay magsugod kini sa usa ka lihok, usa ka sayaw, usa ka panaghiusa. Dito sa Ramon M. Durano Senior Memorial Sports Complex, may ang kusog sa panaghiusa samtang nagtapok ang mga kababayin ang danawanon gikan sa nagkalain-laing sektor uban sa mga estudyante sa CTU Danao Campus ni adtong March 6. Apil sila sa usa ka kalihukang mikaylap sa tibuok kalibutan, ang 1 billion rising. Dili lang kini sayaw, kini usa ka panawagan batok sa violence against women. Panawagan alang sa respeto, dignidad ug hustisya sa matag pitik sa musika ug matag lihok sa sayaw. Kipadayag sa mga kababayin ang danawanon ang ilang panaghiusa nga ang kababayinan angay panalipdan, paminawon ug paligunon. Kay ang pakigbisog alang sa kababayinan dili kutob sa usa ka adlaw ug dili usab kutob sa usa ka sayaw. Kini usa ka padayon nga lihok. Busa magpadayon ta sa pagbarug, sa pagpanalipod o sa pagbayaw sa kababayinan alang sa mas luwas, mas ligon o mas empowered nga mga kababayin ang danawanon here and now o sa tanang panahon. Andam na! Apan labaw pa sa andam, more than ready ang Danao City. Dinhi sa International Travel Festival 2026 nga gibuhat sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino, mapahimuslan sa mga bisita ug travel enthusiasts ang usa ka dakbayan nga puno sa kasinatian, kultura ug kinaiyahan. Sa booth sa Danao City, dili lang mga larawan ang makita, kundi usa ka istorya sa usa ka dakbayan nga padayon nga naglihok. Gikan sa kabukiran o kadagatan ngadto sa lokal nga kultura ug mainiton nga pagdawat sa mga danawanon. Ang display sa Danao naghulagoy usab sa mas dako nga pananaw sa dakbayan, ang connectivity agenda nga nagtumong sa pagpalig-on sa koneksyon sa turismo, komunidad ug ekonomiya. Kini nga pananaw makita usab sa mga displays nga nagpakita sa usa ka vibrant Danao. Usa ka dakbayan nga buhi sa kultura, abtik sa kalihukan ug anda mo dawat sa mga bisita gikan sa nagkalain-laing dapit. Busa, kung masuroy mo sa International Travel Festival 2026 karong adlaw sa Waterfront Lahog, duaw na mo sa booth sa Danao City ug ma-avail sab ang mga Danao Here and Now merchandises. Kanang kuan ba? Usa na sab kalingaw nga pangutana gikan sa atong mga netizens. Unsay mga timailahan nimo pagka-elementary nga imong classmate kay dato? Daghan kaayong tubag nga nakapahinumdum sa atong pagkabatanon. Tan-awon nato ang pipila sa inyong mga tubag. Tubag ni Yan, kanang naay white ink nga pwede manicure. Matud pa ni Joy Mayor, hotdog ang sudan nga naay kutsara o tinidor nga wow kaayo ang bawnanan. Tubag sab ni Kaloy Borinaga, ang iyang yaya maoy pasuwaton sa notebook. Samtang si Kenneth Roble nagkanayon sab napapakyawon og tinda sa maestra para na ay dakong points. Si May Rose Canque sab niingon nga bugnaw iyang tubig. Tubag sab ni Hazel Ann Cook na ay second floor ilang pencil case, guroy-guroy ilang bag, nasa ay second floor ilang lunchbox, ilang medyas na ay lace, naa sila'y bound nga Chucky or Yakult. Tubag sab ni Janine Andrada, boots ang sapatos. Samtang kan Janine Cuenza, tina Jolina magdangal ang hairdo. O syempre naapot tay mga tubag nga makakatawa kaayo sama ni Erica Rose Obaob, inig birthday bagpakaon sa classroom. O kang Ethel Moritanyas, magpasnak sa classroom basta birthday dato. Makalingaw gyud balikan ang mga pahinumdum sa atong elementary days. Mga ginagmayng butang na maoy atong pasihan sa una kung kinsa ang dato sa classroom. Pero sa tinuod lang, bisan unsa pa ang baon o gamit, ang pinaka-importante gyud sa una kay ang barkadahan o ang tatawa sa classroom. Padayon sa pag-comment kay basin imong tubag na ang sunod natong i-feature sa Kanang Kuan Ba?
ug mao ka mga feature stories for this week. Lingawa gid no sa kanang kuan ba. So gusto pa mo read og more comments, ibisitahan lang to nga post sa atong Danao City Government Facebook page kana atong every Thursday nga fun questions nga hashtag kanang kuan ba. Og sa laing bahin, it's shoutout time. So tanaw na to kung kinsay mga magpa-shoutout. But before anything else, happy birthday di sa tanang mga nag-birthday, mga March celebrants og sa mga nag-birthday gyud karong adlaw. Og of course, advance happy birthday sa among kauban diri sa City Information Office. Usa sa among mga pinakagwapo nga kauban diri si Bryle. Happy birthday, Bryle! Si Bra. Oh, mao na siya yung pinamakitaan ka ng mga activities. Usa na siya sa mga photographers, mga tigpitik, no? Oh, di ba? So, of course, sa mga unsa pa man, happy anniversary, happy happy weeksary bitaw. And of course, happy birthday pod ni Marsha Parawan. Happy birthday to Ma'am Marsha Parawan. Happy birthday, guys! Hey! Oo. And sa tanang mga nag-birthday, of course. O, kisa pa may mag-birthday na pa ba? Sa atong mga live viewers, kung birthday niyo karon, happy birthday. Ug unsay mga celebrate ninyo, it's Friday, so thank God it's Friday. I hope you guys enjoy today and the rest of the weekend, no? And next week ra ba kay magsugod na ang 4-day work week. So every Friday na no ang ato ang kanang non-working. So sa kani pod ato ipakita no niyo sa screen. Hope inyo makita Danao City Government Client Advisory mo ni atong new work schedule. So again, 7 a.m. to 6 p.m. na siya Monday to Thursday. Except lang ato mga gi-mention nato ganina nga mga ahensya sa government, no? Nga mga sana kanang kabahin sa mga kanang say tawag ani, mga frontliners, mga ingon ana. So mga front offices. So kana sila except lang ato nila magpadayon sila sa regular nga 8 to 5 Monday to Friday. But sa uban nga mga opisina, mao na ni ato ang bag-o nga schedule 7 a.m. to 6 p.m. Monday to Thursday. Lakip na ta, no? Kung wala lay uba activity. Pero anyway, magkita-kita tanyo guys next week og sugda na ang 4-day work week. So good luck. Kay medyo sayo-sayo na ni. Okay. Dili ma-late. Oh, di ba? Okay, tanaw na to ang mga comment sa live sa mga nag-share, daghang salamat. Pwede po din niyo i-send sa inyong mga GC diha, no? Kay para atong mga pamilyang Danawanon updated sa mga panghitabo diri sa atong dakbayan. Shout out ko no sa akong frenemies, Ronel, Peter Paul, Francisca og Lawrence, ingon si Bianca Garcia, ang bungan, guwapa. Guwapa kaya kauban po din sa amo opisina no si Bianca Garcia. Makita po ninyo usahay kanang blush on kay nga atong angkor diri joke na bitaw si mo kana iyang mga gipa shout out no. Ronel, Peter Paul, Francisca og Lawrence and Jing Baniladkal, hi Miss Daisy daw. Katong nindot kay tingog ganina sa atong mga announcements mga to sa si Miss Daisy. Miss Daisy, ikaw na mag-anchor diri sa bitaw. From Aiki Laguna. Sa iya ko nung love life from friends to chatmates to lovers. Hi ko no shout out no from Aiki Laguna your lang. Okay. Bitaw, So, bitaw, kalingaw, Bitaw, hi sa tanan nga mga kauban namo no sa amo diri sa government. Of course, shout out sa among mayor, Mayor Nito Dorano, Vice Mayor Ivy Dorano ug sa atong mga konsehales diri sa Danao. Mga department heads tanan, hi ninyong tanan guys, shout out padayon, no? Padayon ta sa pagsidlak diri sa Danao. Ug unsa pa man, napabay mga announcements? Wala na. Okay. So, I think that's a wrap for this week on the Weeklight Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. Sa kaalam, aduna tay gahom ug sa tinuod nga serbisyo, aduna tay paglaom. If you found something that sparked your interest, i-share kining ato ang balita, like and follow Danao City Government on Meta, and visit danaocity.gov.ph as Danao City Government official's website. Sa ngalan ni Mayor Nito Dorano, Vice Mayor Ivy Dorano, city officials ug tibuok puwersa sa Danao City. City Information Office reminding you to stay informed, stay involved, stay connected and empowered. Maayong hapon ug sidlak Danao.